kapuso, love for pets ang atong storya today. Tungod atong makauban ang nag-viral nga nurse at the same time fur mom. Kay gibiyahe gyud niya ang iyahang iro nga si Dexter from Davao to America. Atong i-welcome today si Nurse Kela Salvador. Mayong buntag, Kela. Kumusta ka? Ug si Dexter. Mayong buntag, Miss Jandy. Okay lang po. Actually, miss na kayo na ko si Dexter, no? Kay 5 weeks namin wala nag-uban. Kay actually naa si Dexter. Na ako karon diri sa Florida, na ako'y training. And then si Dexter, na siya dito sa akong partner sa Ohio. Daghan kayong netizens ang nakyutan sa inyong storya nga kauban nimo ang imuhang pet kasi Dexter. Can you share us a little background sa proseso nga imuhang gibuhat aron madala ang imuhang pet sa Amerika? Okay, well actually, lisod kaayo siya, no? Kay sukad manggod July of last year, nakaban karon ang mga dogs coming from high-risk countries such as the Philippines. So, medyo mas daghan siya requirements. Actually, mas daghan siya requirements kaysa sa mga tao na mag-migrate sa US. So, first, kailangan nimo og mag-secure atong CDC permit. So, kailangan mo update ang mga vaccines niya, and then ipadala pa nimo tong blood, ipadala pa nimo siya sa US na laboratory. So, after ana, mag-apply na pud ka, then ang result sa imong permit, ma-approve siya mga 6 to 8 weeks. Tapos on top of that, kailangan pa nimo mga additional permits like Bureau of Animal Industry, kailangan nimo ipa-microchip imong dogs, unsa pa ba, kato mga certifications. So kana og aside ana, pamasahe pa sa imong pet. Kaya dili gyud ilalim ang proseso no, nahibaw-an sab namo nga pang teleserye gyud ang panghitabo sa pag-abot ninyo diha sa Los Angeles Airport. Can you share this with us? Yes, actually, mautong nahitabo, no? Bale, dako kay kong pasalamat nga nagpalit jud kog AirTag. So, gitaura na mong AirTag si Dexter kay daghan lagi kay gitanaw, gibasa ng mga articles about sa pet travel, and then there are some cases na nawala ang dog, no? Na misplaced siya during travel. So, good thing na siya AirTag kasi when I arrived to LA, syempre akong first thing na gibuhat is bahala na akong gamit, gipangita din ako akong si Dexter. Karon ni duol ko sa katong manager dito sa LAX, and then pag-as na ko sa iyaha na stress ko kay pag ingon na pud sa manager na wala daw siya na inform nga na ay pet in our flight, during our flight. So wala day pet dito, so wala na stress na ko kay asa na kayo si Dexter. And then taon-taon siguro mga 15 minutes na naglanog-lanog na yung tingog sunod sa airport. Kay hawan man kaayo. So mo to pagdungog na ako sa iyang aw-aw, day na ako gipangita na ako, then pagkita na ako sa iyang blue na crate, kato na gibiyaan jud ako kung gamit, nidagan ko sa iya, nakaluhod jud ko kay gi-check na ako kung okay ba siya, kay sa itong mga TikTok video na makita no pag-claim sa ilahang dogs kay namatay ba na og suka. So kato pag-check na ako kay Dexter, wala jud, grabe ka good boy, walay walay suka, walay poop. So, okay kay siya, pero kato lang anxious kay siya makagawa. So naghag jud mi, nagluhod ko dito sa, wala ko'y pakialam sa lain tao. Nakaluhod ko siyang atubangan niya, gapagawas na ko siya sa crate niya, naggihag na ko siya niya, gipakaon na ko siya kay imagine, flight na mo, gikag Davao is 2 hours, and then during sa amo ang layover dito sa Manila, wala man dyan ako siya gipakaon, kay para dili siya lagi mag-super noon sa biyahe. Kailan nasayra namo nga pet lover ka, sukad pa di ay high school. Dool ang imuhang kasing-kasing sa mga hayop nga giabandon na. We learned also nga during pandemic, dako ang imuhang tinguha nga atimanon og tabangan ang mga stray dogs ug even mga iring sa syudad sa Davao. Paunsa nimo ni sila natabangan? I take pictures of them and then I send them to various private rescue groups diri sa city. Kay daghan man ta actually naatay kaning kay Ma'am Tess na kaning Animal Rescue and Rehabilitation, na ay kay Ma'am Sonia katong Davao Animal Rescue Volunteers, ug ang Pet Avenue Bantay Hayop. So kana ginasend all na ko ng mga pictures, no, kay natoy makita nimo nga mubo kay tali, dili kalihok ang iro, na apoy dog na kaning diri sa SPMC na permiti siya na adikto.
So naga-worry ko kay kani manggong SPMC ginasudlan naman gud ni og dog pound. Actually dili man gud na nila sala jud ba, pero kana lang kay dakpon nila and then pamatyon nila within 3 days kung walay mo claim. So kaning mga dogs is ginaalagaan niya siya sa mga SPMC employees na yung mga guard nagapakaon. Kaya dili lang didto kutob ang imuhang pagtabang sa mga napasagdan nga mga hayop sa kadalanan kay supporter sab ka sa pipila ka non-government organizations kon NGO nga ang tumong mao maproteksyonan ang mga napasagdan ug giabandona nga mga iring ug iro sa lugar. Navy no, unsa ang programa nga inyuhang gilusad aron matabangan ang mga abandoned pets? Ang aware lang ko no kay kani active jud kay actually sila tanan, so wala jud kay mapili kay sila jud tanan is very kanang engaged jud sila sa pag-rescue no. Kaning kay Ma'am Tess na actually na-open na ni iya bago lang to iyahang shelter para sa iyahang mga dogs na gipang rescue o gipang adapt, and then kaning kay Ma'am Sonia na Darv niya na project is tawag ani naga pod siya, rescue pod siya, then gina-post pod niya for adoption. So kato akong mabuhat lang is nagatabang na pug share basig nay mga tao na interested mag-adopt. All right. Kela, unsa imong mensahe sa mga tao nga dunay plano nga magbuhi og pet sama sa iro ug iring? Unsay tambag or advice nimo sa ilaha? Kung naga-consider mo magka-animals, kay daghan maguna silang benefits sa ato as in like na mo yung mga anak or mga kids sa balay, maayo kaayo na padakon ninyo sila, madako sila in an environment nga naay pet, kay makatuon sila maging gentle, maging kind, matudluan sa ninyo sila maging ang sense of responsibility. So akong maingon is kung mag-adapt mo, dili siya sayo no, kay ato ang mga animals is especially kung mag-adapt mo mostly na ni mga history of abuse. So na trauma na sila, history of trauma. So be more patient, like dili maguna sila maka-adjust dayon. For example katong gi-adapt sa ang doctor dito sa SPMC katong victim of neglect. Kato siya kay actually kailangan pa siya i-rehabilitate katong dog na iyang gi-adapt kay makikaway sa lain niya ng mga pets. So kato, dili siya easy, dili siya walk in the park kung magkaroon ka of pets, especially kung i-adapt nimo siya from ka ng mga old na gani ng mga dog. Alright. Anything you wanna add, Kela? Go ahead. So sa mga viewers nato no, akong maingon lang is magtabangay ta. So kanang makita nato sa Facebook, dira man usually ang means nila mga yugtabang like kanang mga katakong na mention ng mga ako nahibaw na private rescue groups there sa Davao, Bantay Hayop, kani kay Ma'am Tess na Animal Rescue and Rehabilitation Foundation, kay Ma'am Sonia na Davao Animal Rescue Volunteers, o kaning Pet Avenue. I-reach out lang sila sa Facebook. Pangutana sila kung silang kailangan, mga dog food ba, sako-sako na dog food, daghan po nag-donate sa ilaha sako-sako na dog food or mga sobra na cage ninyo na dili na ginagamit sa inyong pets, pwede na ninyo ma-donate. Daghang salamat, Kela! Bye-bye, Dexter! Amping mo kanunay! Thank you po, Miss Jandy.